Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Doon ako ipakita ng moment, Senyor Bildad. Libreto kini nga nabili ni Franco silang ni karatel siya dagan human may ko si Bendita dito sa ospital. Then kasamtangang na-admit ang usa sa kong parokyana. Si Franco, mahadlok nagbindita. Mao ka na, Monsenyor. Apan yawa lang ang mahadlok niya ng butang sakramental. Ayaw kong ingna nga si Franco. Usana ka... imposible. Mao nga, basahaw na kining maong libreto o tanawa ang nakasuot din himo, Senyor. Akong tanahon. Diyos ko! Nga nung nakurtan ka, Monsenyor. O sibot ipasabot sa mga detalye nga naa sa mong libreto. Unsa mo, Senyor, sultihay ko. Wa ko magdahom nga maingon ini si Franco. Ako'y nakuyawan. Apan sa laing bahin, kibati kog tumang kaluoy kaniya. Nga naman, Monsenyor. O sibot mo ipasabot. Tungod kay si Franco, buhi palang daan. Iyan ang gibaligya ang iyang kalag ngadto sa gahom sa kangit-ngit. O, Iyang gitalikdan sa hingpit ang Ginoo. Ingon man ang simbahan. Iyang gipahari si Satanas sa iyang kinabuhi. Karon, sakop na siya sa gikaintapang Ordos Diabolos. kun mao. Dili na siya ang Franco Castillo nga akong nailhan kaniadto. Delikado na siya og kuyaw. Ang mga sakop sa Ordos Diabolos gilangkuban sa mga nagkadaiyang mga tao sa tibuok kalibutan, Padre Amaro. Mga dato kini sila. Ug sigon sa mga sinyalis nga akong nakita dinhi sa mga simbolo, si Franco anaa na sa unang ang-ang aron mamahimo siyang usa ka hingpit nga ipsisibus. Giisip siyang registered member. Wa pa kini degree, apan sa ngadto mamahimo na siyang active member. Dayon, mamahimo siyang sakop sa mga pundok sa mga warlocks ug mga witches. Hangtod nga maabot na niya ang titulong Magus kung maalamon kung ugaling siya hatagan sa maong kahigayunan. Unsa? Nga sa ato pa, mao kini ang hinungdan kung anong hadlok ay siya sa Bendita. Kaayo, Padre Amaro, tungod kay iyang gihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa prinsipe sa kangitngit ug iya kining gitiman-an sa iyang dugo. Nga sa ato pa, iyang gikonsagrar ang iyang kaugalingon ngadto ni Satanas. Nagtuo si Franco nga pinaagi sa pag-apil sa maong kahugpungan mapukaw ang iyang level of awareness sa iyang kaugalingong gahom. Nagtuo siya nga siya mamahimong Diyos. My God. Kawag ko magdahom nini, Monsenyor. O gani, Monsenyor, may nang mahibaw ka. Iya kong gihasol pinagis pagpadaog package. Nga ang sod, patay nga lawas sa bitin. Mao ba? Mao ka na, Monsenyor. Ako'y nabalakan ni ini, Padre Amaro. Si Franco ay nag-isip ni mong kaaway tungod sa rason nga ikaw pari. Ug ikaduha tingali dili siya buot nga mamahimo kang babag sa iyang mga tinguha. Nga sa ato pa, nahimo kang hulga alang kaniya. Ang bitin simbolo sa dautan, bisan pa man kung ang uban nagtuo nga ang bitin simbolo sa fertility, ingon man sexuality, diha sa Jungian psychology. Mao ba? Mao tingali, Monsenyor. Tuod kay dili buot si Franco nga mamahimo kong suod ni Cyril. Usa sa akong parokyana. Tuod kay doon na si tinguha ni ini. I see. Pagmatngol, Padre Amaro. Kay karong mga panahuna, dili lang ni gubat katawhanon. Ang atong nasinati karon dunay dakong kalabutan sa spiritual warfare, Padre Amaro. Masabtan na nimo kini kung makaadto ka na sa Regina Apostolorum Pontifical University sa Roma
aron magtuon sa kursong Exorcism and Deliverance. Huwag rin mausabang unahuna sa mga konsultores kalabot na namon, senyor. Mas maayo tingali nga adto lang na ihatag sa uban. Kontento na kay kus kung kahimtang sa parokya mon senyor. Bisan pa man tuod kun gamay to apan malipayo na kay kung nangalaga dito mon senyor. Nga naman di ay, Padre Amaro, dili ka na ganahan nga mo padayon. Ayaw kong ingna nga nawili ka na didto, Padre Amaro. Dili maayo nga maghambin kita og dakong pagdumili sa bisan unsang tahas nga kanato gisangon. Ambot laga mon senyor. Monsenyor, sige, di lang ko magdugay. Og salamat kasi mong gihatag nga impormasyon kalabot ni Franco Castillo. Pasensya kung ugaling nalain kasi kung bote pasabot. Sorry kayo, Monsenyor. Nakasabot ra ko, Father Amaro. Ug angay lang untang huna-hunaon nimo nga dako kaayo og pagsalig ang Archdiocese kanimo. Ug nanghinaot ko nga dili nimo kini pakyason. Labi na karong mga panahuna nga daw buot gun-ubon ang simbahan sa gahom sa kangit-ngit. Nalasige na pag-amping, Padre, sa imong lakaw. Salamat. Og salamat sa panahon, Monsenyor. Adios, Monsenyor. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Ayaw kami pasagti. San Miguel Arcangel, panalipti kami sa kanunay. Mahal nga inahan, giyahi si Padre Amaro. Ingon man, himuang mahigmata si Franco sa dako niyang sayop. Pabalik ka siyang adto sa imong anak nga si Jesus. Hindi ka itong mga labaw. Pag-usahe, dilibanti kong maminaw na to. Magpabuot lang silang gusto. Mautingaling nga, gisigihan ko og hasol. Kaya ka namang exorcism and deliverance. May gihimong ilang psychological conditioning alang nako. Bago pagdito sa parokya, ilang man dayon tang hulboton kay paeskwelahon ning kursuha. Gawa na kinahanglan na. Kalagot to sahay. Hello? Siya ato? Kumusta? Mura lagi ka gisapot, Father. Doon na ba'y problema? Oh, wa, Cheryl. Sorry ha, waray ko magkabantay nga, ikaw na mo nanawag. Usto dito, kumusta naman dito si Nay Irma? Kaluoy sa Diyos, Father. Okay na kaayo. Manggawas sa mangganit ni Ron. Naalay mga resita nga gihatag ang doktor. Pero generally, okay na kaayo si nanay, Father. Oh, mahinoon. Sige, kay anaon ta mo karon sa ospital. Text lang niya sa update kay doon ako kaso ka dito, ha? Amping ka pirmi, ha, Cheryl? Salamat, Father. Ikaw po. Amping. Bye. Bye, Cheryl. Kinuha ko. Daw sige bati ko kauga karong mga panahon na. Nawadan ko kana. Tabang in taon ko Ginoo. Naglibog in taon ko. Umato na ko sa ospital karon. Nakabantay na noon si Cheryl nga. Isapot ko lang. Karon nga nasayo ko sa pagkatao ni Franco. O sa makarelate po ko niya. Tingali, doon na sa yupod ang mga 4 meters kaniato. Wala yun siya paminawan nila tingali. Asa kutob ang ingon nilang obedience. Ay, pagkalisod kayo. Madula ko sa ospital eh. Ay, kakapoy dagyud in taon. May nalanggani kay narang-arang na in taon ang akong pamati. Mao nga paningkamutig yun. Nga imong mainom ang tanang mga tambal nga gresita sa doktor. Pasalamat kita sa Ginoo tungod ang imong kaayuhan, ma'am. Bisan pa man kung usahay nahimo kong bulayagon, apan giampo ko gyud nga mamaayo ka na. Salamat kaayo, Isabel. Sukad karon,
maningkamot kung di na ko makasultig hait nga mga puong diha nimo. Nga usahay, mubo ra kay kog pailob. Ay, nakasabot ra ko, ma'am, oy. Ay, sige, ma'am, utabi una kay akong andamo ng atong mga dadunon aron makagawas na kita din eh. Ay, Tanawa ko na pala, Cheryl, kung si kinsa ka nang niabot. Onay. Oh, abi na ko kinsa. Ikaw man di ay, Father. Abi ni mo ungo. Bitaw, kumusta naman si na Irma? Maayo na taon. Iniguman og hipos tinang isatel. Manguli na mi. Kinsa ka nang niabot, Cheryl? Nay! Nay, si Father Amaro! Father, dali, dayon! ay, maayong adlaw, Father. Maayo kay ni aga karon, nagaduaw ka. Dali pa lang kung nayo na si na Irma. Maong mianhigi ko. Ay, salamat kay Father sa imong mga pag-ampo. Naayog yun in town ko. Kalipay ko sab galuwas ka na Irma. Sige, mag-andam na kita kay mamauli na ta sa San Agustin. Pagtaksi lang ta dito, aron dili ka kapuyon. Duot ra ba kay mga pasahero ron? Salamat kaayo, Father. Daghan kay salamat sa imong pagpakabana. Sige na, manggi ka na ta. O sige, day. Aron masayo ta nga maabot dito. Ang bida mga dadonon be, kay ako'y daan na. Medyo bugat ra ba na? Salamat kayo sa imong paghahinog panahon, Father. Labi na sa imong pagtabang namo ni Nay Irma. Way problema, Cheryl. Og sorry rin kay nga medyo gisapot ko ganiha. O nataas na ko gamay nga akong tingog. Sorry kayo kayo, ha? Mao pa? Well, nakasabot ra ko. You don't have to worry about it, Father Amaro. Sige, salamat kayo sa pagsabot. Biyaan ko na ikaw, ha, Cheryl? Pahuway na kay gabi inasad. Gawas pa, doon na kay klase ugma, dili ba? Oo, kinahanglan mo balik ko sa syudad ugma. Kaya naka-absent ra ba kong duha ka adlaw. Maog yun. Sige na. Maginahinay lang kong lakaw pa doon sa kumbento. Father Amaro, kining doon na lang unta ko isulti nimo. O ginaot nga di ka malain. Malain? No. Dili ko malain. Nga taong malain man ko. Doon na ba'y nakahasol nimo, Father Amaro? Cheryl. Sultihi ko. Sultihi ko ug naabay nakahasol ka nimo, Father Amaro. Please. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!